Nunot sa mga taho nga ubay-ubay sa mga residente sa barangay Punta Inganyo, Lapu-Lapu City, ang gipang ubo og sipon og nagkasinati og mga pagpangatol sa lawas nunot sa bugikan sa napisa-pisang mga parte sa barko. Ang City Health Office mihiling sa og naghatag usab og tambal kanila. Siloan Merondina sa report. Sa usa ka bakanting luna sa Sitio Lupa, nagmuntar og mga tents ang mga taga City Health Office pinaagi sa abag sa barangay Punta Inganyo aron makapahigayon og medical mission. Mato ni Konsehal Mark Estardo nga naalarma ang barangay human midangop sa City Hall niadtong miaging semana ang pipila ka mga residente sa Sitio Mangal, Sitio Johnson, Sitio Proper, Sitio Lupa ug Sitio Kulo nga matud pa nakasinati sila og mga respiratory illness sama sa ubo ug sipon nunod sa taas-taas nga panahon nga nahanggap nila ang abog gikan sa napisa-pisa nga mga parte sa barko sa MV Diamond Highway. Pebrero ning tuiga, miluwat og ceased and desist order ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa gipahigayong shipbreaking sa dapit nunod sa mga reklamo sa mga residente nga nakasinati og pagpangatol sa lawas, ubo ug sipon. Ug gituman kini sa management sa barko. Naalarma ta kay wala gyud makadawat og report ang atong health center. Wala tay data gikan sa atong public health midwife, wala po tay na forward nga report gikan sa City Health. So maunay murag question mark kayo nga mismo bisan kinsa makapangutana nga nung naingon ana nga insidente nga nag-antos sa respiratory tract infection which is wala man tay record gikan sa atong health center. Usa sa mga mulupyo sa Sitio Lupa mitataw nga wala man hinuoy sakop sa ilang pamilya ang giubo o baka gisipon apan ang ilang 11th-month-old baby nakasinati og mga skin rashes. Busa buot niya kining ipasusi sa doktor. Dili raman siya mangatol. Wala ra. Dili pud. Gawa sa imong baby sa inyong pamilya ang nakaingon ana. Akong bibi raman pud wala may lain. Wala sa giubo. Siya ra gyud kanira iyang kuan. Mato ni Dr. Vincent Montejo, medical officer in charge sa District 5 nga sagad sa mga nagpa-check up pulos naghambin og ubo ug sipon. Based sa akong assessment gyud ma'am kay dili pa na ang entire dili ra na ang rason gyud na ang panahon factor pod na and then ang ilang exposure sa ilang environment which diha na mosulod katong prolonged exposure nila to dust but maglahi-lahi man gyud ang ilang exposure so dili gyud ta ka-attribute nga mao gyud nang hinungdan but di pod na nato ma-rule out nga dili siya ang rason. Sa pagtapos sa medical mission, may 102 ang nasutang adunay ubo, 13 ang nagka-skin rashes, 4 ang nagka-upper respiratory tract infection, 4 ka mga masuso ang nagka-pneumonia, 3 ang gipanghilantan, 2 ang adunay influenza-like illness. Apan may 15 usab nga adunay gipanghambin nga ubang mga sakit sama sa hyperacidity, pelvic pain, toothache, hypertension, thyroid problem ug uban pa. Samtang kaghapon sa hapon, gisusi usab sa mga taga Environmental Management Bureau sa DNR 7 ug sa Sendro ang barangay Punta Inganyo aron pagsuta kung nagpadayon pa ba ang shipbreaking. Gitataw sa operations supervisor sa MV Diamond Highway vessel nga sukad nila nadawat ang cease and desist order, gihunong na nila ang ship cutting ug igo lang nilang gihimo ang unsa may rekomendasyon sa LGU pinaagi sa City Health Office ug Sendro. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.